Ja guys, nakurat ko kay naining kalit og tawag na sa ngan nga Ruby. Ja viewers day ko ni ja. Shout out ko ni Ma'am Judith ug ni Sir. Lagay mawana mi mang palaw. Nagkut. Kaya nakapanaan mo mi malagkut. Judith, salamat. Aga. So guys, punta kami ngayon ng Dalagit. Dahil pista ngayon. So paalam muna kami Dante. Kasi kahapon guys, umiyak yan siya nung napunta kami ng Sumilon Island. Gusto niya sumama. Ha? Saglit lang naman kami eh. Saglit lang kami ha. Hilak man ko. Saglit lang kayo. Paalam lang kami eh. Iyak ikaw. Ha? Habay mo na ikaw. Diyan na po na mas Dante. Diyan nakapanaad. Manggulmi managot guys. Diyan lisod man ba sa panaad. So mga nagkot sa lamami karon sa San Guillermo. Diya guys, kay nag-stop man ang bus dari sa bus stop terminal dari sa Dalagit. So, inaog ko kay naigi papalit si Cristel. Diya pagsaka nakagitawag ko ni Diya nga Ruby. Diya nakurat ko. So, viewers din sila na mo guys. Diya salamat kay kadyo ni mo Ma'am Judith Aldia og ni Sir. Diya ampi mo ma'am. Muli di kuno sila og Talisay Cebu. So, naadi sila kuno ibay po dari sa Santander, Luok Santander. Diya salamat kadyo ni mo ma'am. Salamat. Gutom mo, mamistahay. Diya guys, kay aramang kainit. So, nindito sa lamang dari silahang auntie. Kay di man diyang auntie nga naalay ko na po sila giluto nga ginagmay. So, mista na lang po mi dari hapit. Pero dili jud pista sila ha dari guys. Kaya ang pista nila dari September sa Balod. Diya kay pista man karon sa Tibok Dalagit. Manang hapit sa lamami dari sila ha. Kay para makapaniod tupod mi. Diya salamat ay kado sa nag-invite diyahang auntie. Diya si Cristel guys na po dari tapa lagi diyahang nanay. So isuon sa ihang lula. May nagbantay niya sa unas gamay pa. Diya mo badto na may glungso dun dyan guys para managket. Diya guys, kinahanglan jud ko mag voice over kay naikasagkado ang sounds. Nahulo na. Karon nukos gyapon. Ali gibus baboy. Asi panada unya na itibol lang. Ilang order? Gusto ko buo? Ayun ang tambok day ha kay bawal ra ba ka? Ay, uy, bawal. Bawal na siya. Ito mga tambok sa So mga igagaw guys, mga igagaw sa Hi guys. hi guys, tira si Adrila guys. So Adrila guys.
Di arago sa pilat home siya guys, so nagduha. So magkahawig na silang tanan guys, mga gwapa. Dapat rin po. So Hotel California. Ano? Ice na. So guys, kay nilandong-landong naman. So manugbong namin deres lungsod guys ay para managket. Kay mamo din imong tuzo dari managket. Pasalamat sa Ginoo. Hala, nakakita jud ko galang-galang guys. So mo jud yang gipangita ka galang-galang kay dugay na jud ko kakaunda ni. So nakita ko sila mga vlog guys nga naay mga galang-galang, so naikag jud ko. So palit jud ko dari galang-galang guys kay mo jud nihang paborito sa unas. Buhol. Tawag. Pagdali ko lang sige na muna kay dun. Salbaro. Kunin na ako sa kanang Ang tawag man dito? Salbaro. Ay sa mo galang-galang sa bisa sa buhol. Tagpila? 15. Galang ma'am. Pilay mo ma'am. Pilay mo ma'am. Yan siya oh. Ito na Hindi, ilalagay mo siya ano. O ba na mo ma'am? Dalawa lang sa akin. No. Pagsatan. Gani, gusto mo ganyan? 15. Ito na lang, may bariya ko 50. Busin mo na lang. Ilang kabog ma'am? 15. Sa atin. Galang-galang. Galang-galang. Bali ano, 50. Di ba tag... Gaduha ta na guys, saman dire. Uloy niya ma'am na. Sana ma'am. Mga to guys, nakapananaw mi sa ilahang sayaw-sayaw dari sa street dancing. Ja, salamat ikado ni Ate Alma sa paniud to. Ja, di mo dyan mahimo na mo picture-picture. So salamat kado si jong pag-abi-abi na mo dari. Ja, salamat ko ni Ma'am Amy sa ice coffee. O ni... So mali guys, si Ma'am Amy nang libre yung ice coffee. O si Lian, salamat sa Pizza Hut. Siya guys, salamat nakapanagkat jud mi darin. Ja, manguli na pud mi na abdan mi diri og gabi. So naay daghang mga kalingawan nanta guys, din na mi mananaw kay gabi na. Ja, salamat ni Senyor San Guillermo. Mate. Salamat. Kuya, salamat kuya. Salamat. Ato na ko ba? So maraming salamat sa ngit-ngit na guys. Nagkagubot na pud mi kay mga hindi na tantanan guys. Watay ganap ka duron kay kuan. Lain naghang paminos ang lawas. Diyan na murag hangin-hangin ja init na. So niinit na siya guys. Kanang narap ko ipakita linjo kay kuan kanang nakoy gidaday gikan sa dalagit nga mga buwak. Diyan kan siya guys. Green kuan is diyan kanang green bamboo. So good luck po na siya guys. Diyan ni
hapon ni pangadyo ni nanay. So katong nanay nga nag-alaga ni Cristel kay mahilig man pud siya magtanom. Diyan na siyang ipangadyo sa kakaang. Diyan kani pud hapon ni siyang pangadyo ning lips. Duha ka punuan na Diyan kani lips pud ni siya pero pink. Pink siya. Diyan naman guys nakahilira man diha tanan nahala pud mong gipakita kay mabuwar lagi ang video. Diyan magamping lagi ko karon guys kay hapit na lagi ag utaking ni Nicole. Diyan daghang salamat kay kadto sa ning kuan. Naay ning book dai na mo og kanang hotel do among matugan sa mabulo ra pud dapit. Salamat jud kadto sa nagbook. So kay di man sa magpa-mention salamat jud kadto nimo sis. Kay bawa na ka og kinsa ka katong ning book sa among hotel nga among tugan ni nagka 21 lagi mi mo adto. Diya salamat day kadto pud sa nagbook nga para sa among inagka 22. Salamat sa kadto. Atangi lang pud ninyo ang among vlog guys kay naay ning book day pud namo inagka 22 nga among tugan pud inagka gabi. So mag-over na ay nagkagabi sa 22 kay murag isa kuno mo blow out namo guys. Diya salamat sa kadto nimo sis. So sister po yung tawag na niya. So atangi lang pud ninyo guys kay makita na pud na ninyo kinsa nang ning book sa among hotel. Nagka human og utaking. Diya mara to guys kanang harapon mong gipakita darin. Diya wala kitay ganap kay kuan diya. Pahuway sa ko karon kay naay lagi niyang lawas. Diya guys advance happy Valentine's Day. So I love you ninyong tanan guys. So mara din niya mong ikadalit guys diya. Red nga tanom. So harapon ang gipangadyo dadto spikas guys lati daday. Diya see you in my next vlog guys. Amping taog ampo. I love you. Advance happy Valentine's. Ja, watay ganap ron yung sandi na teron kay wala gina pahuway sa ako guys. So I love you all. See you in my next vlog.